Okay, nalakoy pa ko na pastor about atong sa kay Pedro bitaw sa una atong kay Pedro nga katong kasbit ihatag daw ang authority ika kay Jesus padulong kay Pedro kay namo kay ubang Authority sa? authority kanang bitawng dili na kay nako mag-get ang kanang story pastor ba katong nakalimot mo ko sa text. Naon sa? Isulti lang ang context. Isulti lang context. I mean, kanang bitong akong nainduman pastor, kanang yatag ang tatong Yahweh? ito kay Yahweh kana. Okay. Mateo 16, 18, 19, aton tanahon. Kana nga punto nga kay ikaw si Pedro nining bato pagatukurong ko akong iglesia o ang gangan sa kamatayon dili makabungtod kaniya o gihatagan siya Yahweh o so unsa may imong question diya? Kay namagoy ubang kwan pastor nga ingon nga siya magoy murag gitagaan siya nga authority nga mahimong sunod nga mga number mo inana bitaw. Sunod nga leader. Sunod nga leader. Inana. So ang uban mag-imo ang uban na pag kwan ang pag sorry ang pag-translate nila na say first pope ba inana bitaw. Okay, dagan salamat. So, ingani. Ang giklaim nga first pope mao si Peter. Niya kung imong tan-aw ng ilang pamatasan sa first pope karon igsoon, walay pope nga ulitaw. Walay pope nga minyo ulitaw gyud, di ba? Now, dili man nato maklaim si Peter nga first pope kay si Peter minyo. Okay? Atong tanaw ang Biblia. Mateo Kapitulo 8, versikulo 14. Kay ang Pope is ulitaw man, pero si Pedro minyo man. So, dili na to maklaim nga si Pedro mao'y gitawag na to og first Pope. Okay? 8:14. Nagingon. Og sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro. Nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro. Lisod kay tawgon ang usa ka tawo nga naay ugangan nga dili siya minyo. Pag ingon gani og naa siya ugangan, kana nagpasabot nga siya minyo. Now niya dinhi, no, sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro. So imo makita nga si Pedro usa ka minyo. Sunod nga punto. Kung imong tanhaw dinhi igsuon, adunay problema sa church, unya nagkatigom ang mga apostoles aron sa pagsulbad sa problema, kung imo nang tan-awon sa Buhat Kapitulo 15, no? Buhat Kapitulo 15 ni ay daghang mga problema nga gisgutan dinhi nga kung imong tan-awon dili si Pedro mao ang nangulo nini. Meaning to say, dili siya mao ang chairman. Abi ninyo, kung ikaw magud usa ka leader sa usa ka church, kung adunay problema, mag-meeting gani, ang leader mao ang chairman. Pero kung imong tan-awon ang Acts chapter 15, kay aduna may problema doctrinal dire. Nipatawag ang usa ka meeting na tanan ang mga apostoles, no? Majority sa apostoles na dire. Now, ang nag-chair dili si Pedro atong tanawon kung siya bagyod ang nag-chair. Now, sa primero bersikulo 1 nagsitar og problema mahitungod sa circumcision. Sunod ni abot na sa dinhi ang problema sa mga parosiyo og sa pag-interpret sa kasunguan sa Dios. Bersikulo 5 unya nalatas-taas ang lantugi diri naas bersikulo 7 unya pagahuman naghisgot sila og pagsangon sa yugo naas bersikulo 10 unya naghatag na dayon og desisyon ang chairman. Walo ka kinsi nag-chair dili si Pedro niya dinhi sa bersikulo 13 ingon siya dinhi og sa pagkatapos nilag sulti wala na, deliberation. Humana ang deliberation. O pagkatapos nila sa deliberation or pagsulti, tanawa, si Santiago mitubag, mga igsuon, paminawa ako ninyo. Imo makita, masabot ni mo din nga ang nag-chair, mao si Santiago. Therefore, dili si Pedro ang leader. Kaya kung siya ang leader, siya unta mag-chair din No? Unya, sunod, wala pa man si Catholic Church diri. During sa panahon ni nga pag-discuss sa Council of Jerusalem,
wala pa'y Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman, tungod kay lahi ang doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kaysa doktrina sa mga apostoles. Ang sa atong kapanahonan karon, ang adlaw nga igsisimba mao ang Domingo, pero ang adlaw nga igsisimba sa mga apostoles mao ang Sabado. Daghantag mabasa din sa Biblia. Buhat 17:2, Buhat 18:4, Buhat 13:14, Buhat 13:42 ngadto 44, adlaw igpapahulay. When in fact dinhi sa gitawag nato og sa Acts landaan pertindagana sa adlaw pagpahulay gisgutan diri. Dinhi sa Acts kausara gisgutan ang Domingo or Sunday. Naa sa Buhat kapitulo 20, bersikulo 7. Imo makita igsuon, unya sa 20, dili, Sabado pa ginas gawi kay gitaas magwali ni Pablo, kay mugikan siya pagkaugma. So imo makita igsuon dinhi nga mga punto, layo ra, wala pa'y Roman Catholic niini nga panahona. Unya ikaduha pa, sa sunod nga mga punto igsuon, imo makita dinhi, nga ang mga apostoles, wala man magdoktrina ang mga pare nga dili magminyo. Daghan man dinhi, nga aduna sila mga kakuyog. Si Pedro Landaan nga claim nga Pope, di man mabasa man nato nga minyo siya. Niya daghang pagtulunan dinhi nga wala makasubay ang Roman Catholic Church nga wala dinhi sa Biblia. In fact, kung imong tan-awon ang mga sinagoga din, mga sinagoga simbahan during Apostles' time, dili ka kabasa nga aduna sila mga larawan sulod sa ilang simbahan. Dili, during Apostles' time. Makabasa ka sa Old Testament time kay na may gisgutan nga sanctuary. Unya sa diyang gilangsang si Kristo, nagilis naman ang tabil dito sa sanctuary. So imo makita dili mo haom igsoon. Mao na siya nga mga punto igsoon. Unya kanin dinhi sa Matthew kapitulo 16. Sa nalagi ko no Yahweh, unya ang gisgot ni sa Yahweh dinhi nga kay ikaw si Pedro nini bato pagatukuron ko akong iglesia. No? Unya ang imo pagabugkosan dinhi sa yuta binugkosan sa langit, ang imo pagaluagan sa yuta linuagan sa langit. So sa ato pa it appears nga si Pedro gisultihan yana kay usa na kay binin siya nga mahimo siyang leader igsoon dili. Kay kana nga statement igsoon wala lamang na gilitok ngadto kang Peter. Gilitok usab na sa iglesia. Okay? Sa mga leaders sa iglesia. Mateo 18. Okay, atong tanawon na. Okay, Mateo 16 man to kanina. Dini sa Mateo 18 igsoon, gi-repeat na siya pag-asulti. 18. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga bisan unsay inyong pagabugkusan dinhi sa yuta, dito sa langit pagailhon nga binugkos. Dili Pedro ang gisgutan ani igsoon, ang gisgutan ang church na, ang iglesia na. So meaning to si kung kinsa ang leader diha nga iglesia, lokal o matawag na to regional nga province ba kay Galacia province man ang local church na katungod. Kung sa imbugkusan ni yuta, binugkusan sa langit. Kung sa giluwagan sa yuta, liwagan sa langit. Kung ginsay gitawag nato og nagdawat sa kamatuoran ngadto sa Dios og nidawat sa bautismo, siya gidawat usab sa Dios. O kinsa katong gidisiplina o gihulog dinhi sa yuta, disiplina usab siya sa langit. Imo makita nga mga konsepto igsoon, no?